Kapulisan sa Zamboanga City nanaygon sa mga Zamboangenyo nang hatag sila og regalo sa pipila ka residente. Atong sayra ng detalye sa report ni Krisa Dapitan. Kanta ug sayaw kini ang gidalit sa kapulisan sa Zamboanga City alang sa mga napili nila nga mga residente nga ilang gibisita. Tumong niini nga mapabati nila ang tinuod nga mensahe sa Pasko nga mao ang pagminahalay. Gawas sa pagpanaygon, duna sab sila'y regalo nga gipanghatag. Apil niini ang usa ka sakong bugas, grocery items nga pang Noche Buena, rice cooker ug electric fan. Ang 83 anyos nga si Luz Veseles sa Barangay Santo Niño way kabutangan sa iyang kalipay ug pagpasalamat. Nalipay ako. Nagbisita sila sa akon. Salamat kayo. Happy New Year. Kami maglipipit kayo para sa iya. Thank you very much ang mga pulis. Karoon naman yan nahitabo. Thank you very much sa mga pulis. Very kwangat sila, blessing gat sila. Tadali kita mira el Christmas no na el tiempo para mancher cosa kita tiene no para en parte también del de Atunchi PNP Peace and Security Framework el malasakit na tadali kita mira na especially kung mga gente na nisita ayuda na especially digada también el Christmas na man-share tamin kita something para maskin pakimodo keda tamin sila alegre el dila Christmas pati el New Year también. Ang caroling o gift giving gihimo sab sa nagkalain-laing police station sa syudad. Ilaha kining paagi nga makahatag og kalipay karong Pasko sa mga tawong labing nanginahanglan. Kauban si Alta Rosales sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.